Kumusta mga bata? Aniya na pod inyong tita Fernita. Super excited nga maghatag sa inyo og istorya. Ang memory verse karon makita sa Galatians 5 verse 13. Kini nagaingon, pag-alagad sa usag-usa tungod sa gugma. Ang mensahe karon kay mualagad ko sa uban tungod sa gugma. Sa dihang si Mr. Gomez nagsakit o kinahanglang mugugol og taas nga panahon sa ospital, si Rooney, Cameron, Aiden o Ariana naghimo sa pagtabang kang Mrs. Gomez. Sa walay pagsulti sa usa ka pulong, nagtabang sila sa paglimpyo sa iyang nataran ug dili mo dawat og bisan unsa nga salapi. Sa pagpauli gibati nila nga daw naglakaw sila sa hangin. Ug kana sama sa gibati ni Abram sa adlaw nga iyang nahimamat si Melchizedek. Nagsugod ang tanan sa dihang ang upat kadagkong kaaway nga mga hari nangulos sa ilang dakong kasundaluhan sa pagpakigubat batok sa 5 ka gagmayng syudad. Usa sa gagmayng mga syudad mao ang Sodoma. Ang pagumangko ni Abram nga si Lot nagpuyo sa Sodoma. Ang mga hari sa 5 ka gagmay nga mga lungsod nagdala sa ilang mga kasundaluhan ngadto sa lugar sa Sidom. Sorpresahon nato ang upat ka dagkong kaaway nga mga hari. Matod pa nila. Pahunungon nato ang ilang kasundaluhan ug luwason ang atong mga syudad. Busa, si Hari Bara sa Sodoma nanguna sa dalan. Apan wala kini mahitabo sama sa giplano. Nagawala sila taliwala sa dagkong gahong sa alkitran o sa walog, ug daghan sa mga sundalo ang nahulog sa alkitran. Ang upat ka dagkong kaaway nga mga hari nahibalo sa ilang agianan libot sa mga gahong sa alkitran. Ug sa wala madugay, nakaabot sila sa syudad sa Sodoma. Gidakop sa mga sundalo sa kaaway ang mga tawo, apil si Lot. Ilang gidala ang mga tawo ug daghan sa ilang mga hayop ug uban pang mga butang ug usa ka binihag nakaikyas og midagan aron sultihan si Abram sa nahitabo. Gisulong kami sa upat ka dagkong kaaway nga hari. Ang imong pag-umangkon na si Lot nadakpan uban sa tanan niyang pamilya. Diha-diha gitawag ni Abram ang iyang 318 ka mga tawo nga gibansay sa pagpakig-away. Gihangli usab niya ang tulos sa iyang mga silingan nga mga lider sa pagdala sa ilang mga tawo aron moapil kaniya. Nagtinabangay sila sa pagkukot sa upat ka dagkong kaaway nga mga hari. Ma-imagine ba nimo si Abram o ang iyang gagmayng pundok nga nagukot sa upat ka dagkong kaaway nga mga hari o sa ilang linibo ka na bansay nga mga sundalo? Sigurado nga mapildi nila ang gamay nga grupo ni Abram. Apan si Abram adunay Dios sa iyang kiliran. Sigurado nga nag-ambo si Abram para sa tabang sa Dios. Dito niya naabtan ang upat ka dagkong kaaway nga mga hari. Sa kagabhion, si Abram ug ang iyang mga tawo mihimog kalit nga pag-atake. Ang upat ka dagkong kaaway nga mga hari naghuna-huna nga sila bug-os nga napalibutan sa dagkong kasundaluhan. Ang nangahandlok nga mga sundalo nanagan paingon sa amihanan. Milabay sa Damasco ngadto sa Huba. Ilang gibiyaan ang mga binihag ang tanang kinawat nga mga butang gikan sa Sodoma ug ilang kaugalingong mga butang. Si Lot ug ang ubang mga binihag gikan sa Sodoma sa wala madugay gibuhian. Ang tanan nagsugod sa pagtigom sa mga butang nga nahibilin sa napildi nga kaaway nga mga hari. Sa wala madugay, misugod sila sa pagbahi balik sa Sodoma. Pagka malipayo ni Abram, gigamit siya sa Dios aron luwason si Lot ug ang tanang nabihag. Sa pagpauli, ang panon ni Abram misulod sa walog sa Shava, dili layo sa nahimutangan sa Jerusalem karon. Dito ang hari sa Sodoma migula sa pagsugat kanila. Huna-hunaa kung unsa ka nakadayeg kini nga hari. Si Abram ang iyang mga magbalantay sa kahayupan ug ang tulo ka silingan uban sa tabang sa Dios nakahimo sa dili mahimo sa 5 ka hari. Si Melchizedek hari sa Salem ug usa ka pari. Kinsa nagalagad sa Dios miabot usab aron sa pag-abi-abi kang Abram ug sa uban. Si Melchizedek nagdalag pagkaon ug mainom alang kang Abram ug sa iyang mga tawo. Si Melchizedek nag-ampo alang kang Abram ug gipanalanginan siya, nga nag-ingon, panalanginan si Abram sa labing halangdon nga Dios, magbubuhat sa langit ug sa yuta.
nga nagtugyan sa imong mga kaaway nganha sa imong mga kamot. Nahibaluan ni Abram ang Dios maoy naghatag sa kadaugan. Gani siya mapasalamaton og malipayon nga nag-ihap sa tanang silver o gold, kahayupan nga iyang gidala balik sa Sodom. Iya kining gikwaan og ikapulo. Nakita sa hari sa Sodoma ang tanang butang nga gihatag ni Abram isip ikapulo. Mapasalamaton nga gisultihan niya si Abram nga tipigan alang sa iyang kaugalingon ang tanan nga nahabilin. Ihatag kanako ang mga tawo ug tipigi ang mga butang, siya miingon. Apan si Abram wala magkuha og bisan unsa alang sa iyang kaugalingon, kundili para sa mga tawo nga nahimo sa pagtabang kaniya sa pakig-away. Nalipay si Abram sa pag-alagad sa uban tungod lang sa gugma sa pagtabang kanila.